Gipasalig sa Tabak Division ang Premier Infantry Division sa Philippine Army nga nagbase sa Zamboanga del Sur nga ilang sundon ang batakang balaod o motahod sa mga civilian authority. Si Jong Kajon adunay detalye. Jong? Medyo pasalig ka na ni Tabak Commander Brigadier General Jerry Barrientos Jr. kaliwala sa istorya nga adunay mga retired general nga nagplano og kudita. Ipasabot ni General Barrientos nga mga professional o disiplinado non-partisan organization ang IEP. Ipaluyuhan sab sa ubang military officials sa Zamboanga Peninsula ang pamahayag ni General Barrientos. Matod ni Commanding Officer sa 102nd Brigade sa IPIL Zamboanga Sibugay, Colonel Ignacio Obligacion, walay destabilization plot sa ilang area of responsibility. 55th Infantry Battalion Commander, Colonel Jerry Basena, nidason nga misubay sila sa konstitusyon. Ang Tabak Division adunay 5 ka brigada nga sakop sa nini ang Task Force Zamboanga. Ginoong gibutyag ni Senador Antonio Trillanes nga mihupas na ang planong kudita sa mga kanhi general nga giingong o nagpaluyo kang kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Mencho? Terang salamat, Jong Kajon, reporting gikan Pagadian City. Nakadawat na sa ilang separation pay ang 13 kasakop sa Citizen Armed Forces Geographical Units kung CAFGO Active Auxiliary kinsa miretiro sa ilang pagserbisyo dito sa Zamboanga del Sur. Kapin sa 32,000 pesos ang nadawat sa matag-usa sa mga CAFGO retiree. Ubos kanhi sa 5th Infantry Cadre Battalion sa 1st Infantry Division ang mga retirees.